Gipasigaan na ang higanteng Christmas tree sa Fuente Osmeña sa Dakbayn sa Sugbo nga gihugupan sa bagang duot sa katawhan uban ang paglaom karong Pasko. Sayra nato ang report ni Alan Domingo. Kini ang 120 feet Christmas tree sulod sa Fuente Osmeña Circle nga gipasigaan pasado alas 6 kagabi. Aduna kani classic design diin naglangkob sa color pula, yellow, puti o green nga gitumong nga mulutaw pareho sa adlawan ug sa kagabion. Gipangunahan ni Mayor Nestor Archival ug ubang opisyal sa syudad ang Christmas tree lighting. As we witness this tree comes to life with lights, we are reminded of what Christmas truly brings: hope, generosity, and togetherness. Hilabihan usab kadaghan sa mga tao ang misaksi sa pagpasuga sa higanteng Christmas tree nga nalingaw sa pagtan-aw sa matahom nga dayan-dayan sa Pasko ug misamot dihang gipahigayon ang fireworks display. Alang sa mga tao, nalimot sila kadyot sa kalisang o trauma nga ilang nasinati sa mga dagkong katalagman nga nahiaguman gikan sa linog ug sa bagyo. Human nila nasudong ang mga nagkidlap-kidlap nga suga nga nagsilbing iwag sa ilang paglaom. Si Juanita Milyang kahilakon dihang hinumduman ang kalawom sa tubig nga gisungasong siyang pamilya nga wa naga sila magdahom nga makaabot sila sa Pasko. Busa bisan og nakasinati sila og pagsuway apan may patigbabaw gyud ang ilang pasalamat sa manunubos nga giluwas sila gikan sa katalagman. Gisanapan mi duwa mi katog kay taga ko ng dag tubig. Kapit mo na nga ano? Mangay nang dinamay nalapaw dito min tungtong. Malipayon. Malipayon. Bisag pobre. Tungod sa kadaghan sa mga tao, naghuot na sa pagpanggawa sa Fuente Osmeña Circle dihang nahuman ang kalihukan. Nakamugna usab kini og grabing kahuot sa trapiko. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.